namin sa mga dalungan na nagapaminaw. Yung bubo, ang pagsabot, ang kahibalo, huwag ang kaalam dito. Salamat Lord, tanan kami ibalik. Salamatan na sa ngalan ni Jesus. Amen and amen. Praise God. Dalagon ang Diyos sa gyapon nga siya kauban nato. Muna sa kabutan nga di na kung mingon yun ninyo na kung niamo sa balay sa Diyos, kauban yun ninyo ang Ginoo. Bisan asa mo mo ato, ingon pa ni David sa Psalms chapter 20, pag makitaan gani kanya sa balay sa Ginoo, ma-remember ng Ginoo, bisan asa daw ka mo ato, iyang ipadala, ang tabang gikan diri, ang atong tabang manggod, mo nang giingon ni David, asa gikan ang atong tabang gikan sa bungtod sa balay sa Dios. My help is come from, mo nang giingon, high mountain, the house of the Lord. Mo nang giingon, kining balay sa Ginoo, mo ni ang usa ka dalan nga taas ba, mo ning higher. Mo nang giingon, ang atong dalan ubos ra kay sa Ginoo nga dalan, kaya ang Ginoong dalan sa taas na siya, baka nang highway ba, no? Ingon ang Bible ni Isaiah nga ang mga Kristiyano naa na siya sa highway, dili na siya maabtan og kagubot traffic sa kinabuhi, kaya nga naman naa na siya nakaride na sa highway sa blessing sa Ginoo. Mao gyud na ang buot pasabot ni Isaiah, no? Wala nga kita ayaw gyud mo kadlo kay kini mo ni ang ato ang life. Wala akong gingon sa inyo, dili ni oras sa Ginoo. Pasabot ba mo? Nga di mga tumo dili. Ayaw na ang oras. Adlaw ni sa Ginoo. Manay buot pasabot niya. Wala nganong manita dinhi kay mao man ang adlaw sa Ginoo. Nya kita iya man sa Ginoo. Samtang nata dito sa kalibutan, ang ikapito ka adlaw iya sa Ginoo. Mo nang niani ta dinhi kay adlaw ni sa Ginoo kung ikaw tinuod nga iya sa Ginoo. Mo na ayaw ninyo pahulata ang oras. O bitaw inong ganingon siya, wa mo na sayod sa panahon, sa oras, sa hour. Ano sa mo balik ang Ginoo kasama sa kawatan. Unya pahuwaton ninyo ng oras ninyo. Late na mo. Mas maayo kita maghulat sa oras kay wa man ta nasayod sa panahon, di ba? Wala kung musayo mo diri, magulat mo kanu sa ta magsugod. Glory to God. Wala ang pressure sa Ginoo, bakalipay sa Ginoo kay nganon makita niya nga ikaw faithful. Kay wa ka nagtan-aw sa oras kung unsang oras ta magsugod, kundi tungod sa imong pagka-faithful and willingness. Willing man gud ko Ginoo kay nganon man adlaw gud nimo. Munang gingon ni David, one thing I desire, that I might dwell in the house of the Lord. Desire lang na niya. Nakasulti siya ana, kay dili pa maadlaw sa Ginoo. Kasara man mo abli daw ang balay sa Ginoo, ingon pa ni David. Munang nag-desire siya, nga diin makapuyo, gid siya sa balay sa Dios. Ano man, aron taguan siya sa panahon sa gubot, in the pavilions, sa puloy-anan sa Ginoo, taguan siya kung na'y trouble. Kung naggingon niya dito sa anong na sa Psalms chapter 27 verse 4 and 5. One thing I desire, that I might dwell in the house of the Lord, that in the day of trouble He hide me. Yang desire is to inquire gud ang gusto ni David. Niani siya diri aron maka-inquire siya kung unsay gusto sa Ginoo nga buhaton niya. Kaya ang Ginoo man lay may mutudlo nila kung naamay makigubat kan David, mao nang mangayo si David kung unsay iyang buhaton. Lord, usa nga imong buhaton? Kung atak ba mi o magpaabot mi nila, mo ni but pasabot. Mabito na nga importante nga din kita adunay word of God. Kay kining pulong sa Ginoo, mingon mo nagtuo mo sa Ginoo, nya di mo mutuo sa pulong sa Ginoo. Sa tinuod lang ang pulong mao na ang Dios. Wingo ka lang ituo ka sa Ginoo, nya wa ka nituo sa iyang mga pulong. Ang pulong mao ang Dios. Sa Juan chapter 1 verse 1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Dios ni pulong ni sa Ginoo nga mao kani atong life ba, kanang life nga spiritual ba, kay kitang mga Kristiyano doon na tayo spiritual life,
Lahi na ang physical life. Muna hisgutan nato na kung unsa ang tao. Muna hinungdan mingon gyud kun ninyo nga ang tao nga mga lagad sa Ginoo dili mamatay because aduna siya spiritual life. Mo bitan na ni si Kristo aron paghatag og life. Nakoy amigo nga ang kauban na kumitan ako sa Facebook nga din nga among kauban nga pastor. O pastora namatay iyang gingon nga din nag-chat sila, nagbasa ko sa kay ka-group chat man ako sila. Di na nagingon dito, gikuha na siya sa Ginoo. Isanto dayon sa kumuna ba nakaingon ko wa gyud sila knowledge. Ang Ginoo dili mo kuha og kinabuhi. Muhatag siya kinabuhi. Niani siya dinhi lukat man ganit aron di mamatay, aron kita mabuhi. Siya mo'y nagpakamatay. Ang John chapter 10 verse 10, the devil is come to kill, to steal, and to destroy. But, manang gingon, the Son of God is to give life. Ang life, eternal life, baka ng abundant life ka. Life nga, walay katapusan. Abundant. Saan ang abundant? Sige. Manay gingon. Mo bitaw na nga magisgot ta karon abot ini pulong sa Ginoo. Kay dili lang ingon maghimaya ta sa Ginoo kun dili hinanglan mahibaw ta kanang paghimaya nato sa Ginoo, that is His pleasure. Mo na iyang kalipay. Malipay ang Ginoo ana. Mo na giingon sa Nehemiah, the joy of the Lord is our strength. Ang kalipay sa Ginoo mao na atong kusog unsaon nato paglipay ang Ginoo. So himayaon nato siya sa unsang pagi kanang mga butang nga kababuton niya nga malipay siya. So buhaton nato ng mga good pleasure, kanang maayong kalipayan diya sa Ginoo. So magiskot na punta og kaning pleasure sa Ginoo, no? Dili ng pleasure nato, diya anta ng pleasure nato atong himuon nga kining Sabat is a delight. Mo na yang gingon dito sa Isaiah nga din nagingon siya dito nga din nagumuadto daw ta sa balay sa Ginoo. Kinahanglan biyaan nato ng ato ang kalipayan. Kasi iyang gingon diri sa Isaiah chapter 58 verse 13. If thou turn away thy foot from the Sabbath, from doing thy pleasure on my holy day, and call the Sabbath a delight, the holy of the Lord, honorable, and shall honor him, not doing thy own ways, nor finding thine own pleasure, nor speaking thy own words. Then, sa verse 14, shall thou delight thyself in the Lord, malipay mo diya sa Ginoo, and I will cause thee to ride upon the high places of the earth. Tanawa, tugutan na sa Ginoo nga kamo makapuyo sa taas nga lugar diya sa kalibutan, and feed thee with the heritage of Jacob thy father, for the mouth of the Lord hath spoken. Mo ni gisulti ni sa Ginoo nga kita sa tinuod lang mga Kristiyano naa ta sa high place of God. I-ride ta niya isakay. Manang giingon ni David, when my life is overwhelmed, lead me to the rock that is higher than I. Namay dagkong bato dinhi, giyahe pag ko ng mga bato nga labaw pa nako. Mo na nga sa pasaw ni puno sa Ginoo nata sa highway sa Ginoo, highway of holiness. Ang Ginoo nay magprotektar nato. Mo na iyang gingon kung ni anita dinhi sa Sabat, sa rest day, not doing our own pleasure, wa ninyo buhatang ninyong kalipayan, mao gyud ninyong kalipay o delight, ninyo ning gihimong delight, honor ninyo, gihimo ninyong honorable ning simbahan. Ang adlaw mo nang giingon, ikaw ang gidawat sa Ginoo, gitagaag panalangin. Mo nang giingon dili tanan nagsimba nga ikaw gidawat sa Ginoo. Mo nang si Apostol Pablo nagingon sa Ephesians chapter 5 verse 10, finding out what is acceptable. Nang giingon ni Apostol Pablo, dili lang kay ingon nagsimba ko, tuwa ko simba, nagwali ko. Kunya di acceptable, useless lang gyapon. Mo nang troubles, mo nang madisgrasya, mo nang mga wala, mga matay. Mo nang giingon ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians, because they are not worthy. Mo nang giingon,
Wanay hinungdan nga kamo nagmaluyahon, nagmasakiton, o ang uban nangamatay. Kaya nga naman, dili man takos. Manang may natural namatay ta. Siyempre, namatay ka, hindi ka tapos mo. Nagingon dito sa 1 Corinthians, abot anong communion. At una, gibasa na ko ng communion, dapat di mutik kag communion, tapos ka. Kaya nga naman, ang nagatik o communion, dili man tapos, sige lagtik o communion, mo na yung lundan, mga sakit, mga luya, o nangamatay pa. Muna ako, di kumuto nga kung kamo iya sa Ginoo, way kaluyahon ninyo. Walay kasakitan, walay kamatayon. Wala di ko kumusulti na yung kamatayon. Dapat kaniadto panigi pangwali o gipadayag sa Ginoo sa kuha. Samtang kompleto pa mi kay unya saon taman karon pa man gipadayag sa Ginoo kay hapit man mobalik ang Ginoo. So mo ning gingon pahimusla ra tong panahon, di ba? Mo na nga ako mingon ninyo pahimuslin yung panahon kay ang panahon kuyaw na, nagkagrabe ang panahon na, terrible. In the last days, ingon ni Apostol Pablo, terrible. Kuyaw na ba? Kuyaw. Dili ingon nga mahayahay pa mo ang mga Kristohanon magpadayon pa, mga Kristohanon magnegosyo, uswag pa, ang mga Kristohanon maningkamot diri nga makabaton og kanang degree holder mga uswag pa ka. Imbis gi-prophecy na in the last days, terrible. Kuyaw na, unsa matong baton? Mag-prepare na ta. Muna mangandam ta. Munang ningon ang Hebrews chapter 6 verse 1. Let us go on into the perfection. Wato na tas pagkahingpit. Aron mahimot ang tapos. Kay kung dili ta tapos, ang ayan data dito sa langit. Mabita na akong gingon. Ayaw tuguti nga ang oras magulat nimo. Late na na. Sa kalibutan, late is better than never. Pero sa Bible, today, wanang gingon, is our salvation. Tomorrow is too late. Kung may wait ka, late na ka. Wanang gingon, there is no remedy. Muna magbantay ta. Muna mga pagbasol ulahin. Muna ulat ka magbasol ka daan. Karon, samtang napatay higayon. Wana magisgot ta about anang gitawag o kanang gitawag man ta sa Ginoo. So unsang purpose? Kung akong giwala ito miyaging Domingo, we are born, we are created, we are made for His glory. Karon ang mga Gentiles, giingnan ni Apostol Pablo sa Ephesians chapter 1 verse 3 to 14. Ingon pa niya din niya, blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who hath blessed us with all spiritual blessing in our heavenly places in Christ. Dalaygon yun ang Ginoo nga amahan sa atong Dios nga si Jesucristo nga nagpanalangin nato sa tanang espirituhanong panalangin sa langitong mga lugar di kang Kristo Jesus. Sa verse 4, according as He hath chosen us, sumala sa iyang pagpili kanato in Him before the foundation of the world. Una pa nabuhat ang kalibutan, gipili na tandaan. Mo nang dalaygon jud ang Ginoo. Ito ba mo ana? That, sa unsang pagi, that we should be holy, without blameless, before Him in love. Nga kita, magbalaan jud nga walay ikasaway diha sa gugma sa Dios. Mingon ka higugma ang Dios sa imo nya ikaw dai sa lawayon. Mo na iyang gingon dinhi. Nga din ikaw gipanalanginan, ikaw gipili sukad pa sa pagtukod sa kalibutan. Nga ikaw mabalaan og dili masaway diha sa gugma sa Dios. Kung ang Ginoo nay gugma nimo, kinahanglan dili ka masaway. Sa verse 5, having predestinate us unto the adoption of the children by Jesus Christ to Himself. Tanawa. Ingon nga ikaw predestined ba us unto the adoption of children by Jesus Christ. Aron mahimo kang i-adopt nga mahimo kang anak kang diya kang Jesucristo.
Gi-predestined ka. Saan ang predestined? Gidestino ka ba diha? Predestined ka, i-destino ka? I-fate ka, kanang mapitid ka ba? Kanang mahaom yung ka? Muna nga ang Ginoo, nag-predestine, naghaom nimo. Mamatod pa sa dictionary, predestinate o predestined. Beforehand, diya sa iyahang atubangan. Anang pitid, kanang decree or control or marked by faith. Manang giingon niya kanang faith, kanang pitid ka gyud, mahimo kang sakto ka sa imong pagkakristohanon bilang iya sa Ginoo. Kanang destined is designate or assign or dedicate in advance. Matod pa niya kanang destined, predestined. Muna yang gingon destined. Sa ubang na dictionary, ingon pa niya to direct, devise, or set apart for a specific purpose or place. Naagay specific nga purpose sa imuha. Di-predestine ka nga ikaw gayod ang magbuhat ining pleasure sa Ginoo. Muna nga ikaw nga nahimong Kristohanon, tuhuwi nga way laing buhaton nimo is himayaon nimong Ginoo aron siya mahimuot. Sa diya mahimuot na ang Ginoo, so may yang ihatag sa imo, ang kalipay sa Ginoo, muna imong kusog. Pero, matod pa dito, di ka kapahimuot sa Ginoo sa Hebrews chapter 11, verse 1 siguro to. O verse 6, 11:6. Hebrews 11:6, it is impossible to please Him without faith. So, kinanglan ang pagtuo. Muna kinakong gisulti sa inyo, kinanglan tuhuan nato ni predestined man mo, tuhui yun ni mo, nga diin ato kahimutan ang Ginoo. Unya, imposible labaw pa, nag-ingon si Apostol Pablo, although wa ko kahinumdum sa versikulo, pero nabasahan na ako na, mamatod pa, kanang place, cannot please God. Kanang unod ba, unod. Kanang imo pagkatawhan nun. Dili na makapahimot sa Ginoo. Mo bitaw nang kinahanglan mag-spiritual ta, mo nang kanang pag-ani nimo not by ingon ka imong kaugalingon kundi kanang tungod sa spiritual nga gitudlo sa Dios nimo nga muani ka dinhi unsa may spiritual nato nga pag-anhi diri kanang magbalaan ta. Ang pulong sa Ginoo is spiritual. Unya ang pulong sa Ginoo nag-ingon Sabbath day keep it holy. So therefore muna ang giingon sa Ginoo nga din kita mag-spiritual kay kung ikaw mag-physical or kanang gitawag og carnal o kanang gitawag kag sensual, earthly lang ang imong pag-ani dinhi kay membro ka kay Kristohanon ka kay nabautismuhan ka pero wala ka nagbase sa pulong sa Ginoo, useless lang gyapon. Ya kung nagbase man ka sa mga pulong sa Ginoo, nya kulang o isa useless lang gyapon. Kung imo man gidugangan, useless lang gyapon. Kung imo man gikuan, useless lang gyapon. Muna nga din ang giingon sa Ginoo, having predestined us unto the adoption of the children by Jesus Christ Himself. Sa iyang kagalingon, according to the good pleasure of His will. Sumala gyud sa maayong kahimot-an sa Ginoo diya sa iyang kabubuton. Ang kabubuton sa Ginoo kinahanglan nato mahibaw-an aron siya malipay nga atong pagbuhat nining mga will sa Ginoo kay mao man ang kalipayan. Mo na sa verse 6, to the praise of the glory of His grace. Diya sa pagdayeg sa iyong himaya sa grasya, manang gingon dili ta ka dayeg lang ta diha dayon bisag dawata sa Ginoo, dili acceptable sa Ginoo. Mo bitaw nang finding out what is acceptable kay ang Ginoo. Mo na nga ang ato ang kalibutan nagpadulong ni sa kanang gitawag og ang tao mubiya sa Ginoo. Remember gyud na mubiya ang tao sa Ginoo. Mo na kung ikaw ni adere mo na ang magwawalay, mo na ang mo gitawag mo comfort ninyo nga bisan ingon ana man ang propesiya na tinuod man gina mahitabo gyud na kita kay iya mata sa Ginoo mo nang gisultihan ta niya aron mangayo tag mercy sa Ginoo for His grace
kay naa may grasya pa karon ato pangayoon nga dili unta ta mahiapil anang propesiya nga magkaadto ta dito sa abomination, magka-desolate ta. Muna ibuot pasabot sa pulo sa Ginoo tanawa. At unang panahon nga nung naadto man ang mga Israel sa Holocaust. Ano man, wa na may nagwali nga there will be wars. Nga adunay war. Tanawa, paggira sa Second World War, sila nagantos. Kaya kung naapay nagwali, magbantay to sila. So may lang buhaton. Ang Ginoo magpasidaan sa ilaha nga ayaw mo gadto dito sa Germany. O bitaw na ang mga Israelites, mautog kita nga ang gilutos ni Hitler kay nga naman ambot gigamit po sa Ginoo to si Hitler nga aron matuman lang ang prediction or ang propesya nga ang mga tao gayon nga walay mag-warning mo man hindi ka bantay. Mo bitaw nang naigingon dito ako nabasa na ang mga magwawali, ang mga propeta nga di magsulti, nga dunay umalabot nga trouble or wars, dili na pinadala sa Ginoo. Muna ako nagsulti ko ninyo kanunay ha, nga nagsugod na ra ba ang war? Ayaw ko hina nga mahuman ang war. Anang sa Ukraine, ingon ang pulong sa Ginoo ni Jesus Christ, ang ilhanan sa iyang pagbalik. Kung makadungog mo rumors of wars, dili pa na ang katapusan. Not yet the end. Matod pa niya, dili pa na ang end. But, that is the beginning of sorrow. Sila, nagsugod na sila kagool, kaya nga naman, wala naman sila kapuyan nito. Kita parting hayahay ta. Glory to God. Labaw sa tanan nga, abi nimo ang Pilipinas, sa history palang daan, ha? Kita nasakop diha sa mga pagsangyaw sa pulong sa Ginoo nga kita ang giingon sa ni Jesus Christ sa diha nga ang mga disipulo daw giingnan niya nga kung adto mo sa mga nasod sulod mo dito nila unya dawaton mo pakanon mo ingna nga ang Ginoo ang kalinaw sa Ginoo magpabili ninyo mo na nga kita nakabaton tag kalinaw kay ngano man hitabo man gito nahitabo nga diin si katoto presidente gani si Quezon man to no mo to ang gigamit sa Ginoo nga dawaton sila. O gidawat, wa may lain mo dawat nila Pilipinas lang. Mo na hinungdan ang Pilipinas na himong Christian mission. Nga wala tay gitawag og kanang nagpadako, nagpalabaw ta sa kanang gitawag og rebulto. Kay ngano man bisag gikan ta ang mga gitawag og monumento rebulto mga Dios na adto kita ngadto sa gitawag og kanang spiritual things kanang para nato karon kay ngano man nahibaw gid ang Ginoo nga naata diri nangalagad ta sa Ginoo mo na nga usa ka butang nga din ingon pa niya blessed be the God of the Father of our Lord Jesus Christ who hath blessed us with all spiritual blessing in heaven places in Christ Jesus pinaagi kang Kristo gi-bless ta nga gitagaan patag time aron nga makumpleto ta kay di man pwede dili ta makumpleto. Mo bitaw nang naigingon sa James chapter 2 verse 10 ang makatuman sa mga pulong unya makulang nga gusa unsay tawag ana malinapason. So therefore wala gyud kulang. Mo bitaw nga samtang napay panahon ingon pa ni Pablo sa Filipos chapter 1 verse 6 being confident of these very things ingon nga kung kumpiyansa kay ta ining mga butangan ni kanang ningon siya, be complete until the coming of Jesus Christ. Kinanglan magkumpleto ta una moabot si Kristo Jesus. Muni nga di nato nang naisgutan kung unsa gyud tuyo sa Ginoo sa usa ka tawo, wala ko giingon ninyo, gipormata, gibuhata, gitawag ta para sa iyang himaya. Mo nang atong sugdan paghimaya ang Ginoo kay sa tinuod lang. Mao na ang tawo nakasala kay nawad-an na sa himaya sa Ginoo. Mo na nga karon atong himayaon ang Ginoo pinaagi sa iyang mga sugo kung unsay atong pagabuhaton kanang gitawag og the good pleasure of His will kanang maayong kalipayan diya sa iyang kabubuton dili lang ta kay mubuhat ta kana will ang pagsimba sa Ginoo nya day wa day nalipay ang Ginoo mo bitaw na inungdan ang mga Israelites ang Ginoo wa nalipay nila mura sila nahimong gitawag og the broken cistern. Munang gingon sila ang vessel with no pleasure.
like a Gentiles daw kuno. Mo bitaw na nga din ato ning tan-awon ning giingon sa Ginoo nga kita diay gipredestined ta niya. Matod pa niya, to the praise of the glory of His grace, wherein He hath made us accepted in the beloved. Nga kita nagdaig sumala sa iyang sumala sa himaya sa iyang grasya, nga kita gihimo niya, gidawat niya, ingon nga hinigugma. Sa verse 7, in whom we have redemption. Nga din kaniya naatay kaluwasan o paglukat through His blood. Nga din kita gilukat, pinagi sa iyang dugo, the forgiveness of sins according to the riches of His grace. Nga kita, manang giingon, aduna tay kapasayloan sa sala, sumala sa iyang kadatuon, sa iyang grasya. Kanang grasya niya, manang giingon, amazing grace nga kita, nahimong predestined. Gipredestined ta niya. Because nakaambit na sa blessing or spiritual blessing, manay nungdan nga kita, gitawag og predestined unto adoption. Gibuhat ta sa Ginoo, gipanalangin ta sa Ginoo aron mahimo gyud gitawag og adopted, mahimo tang adopted nga mahimo tang mga anak ni Hesukristo. Maninungdan according to the riches of His glory o grace. Sa verse 8, wherein He hath abounded toward us in all wisdom and prudence. Mao na inungdan nga siya nagpadayag pagyud nganhi kanato sa mga kahibalo, mga kaalam nga din kanang mga pagkamaayo, prudence. Nga matod pa niya sa 9, having made known unto us the mystery of His will. Nga din kita gipahibalo kanato kanang mga gitawag og misteryo sa iyahang kabubuton. Kay mo nang giingon walay nasayod sa will of God kung walay magtudlo. Mo nang giingon si Jesus Christ, not everyone that say unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of God, but those who do the will of my Father. Ang problema, kabalo ba mo sa will, sa amahan, nga ang purpose sa Ginoo gipredestined ka, nga kita makabaton og mga kahibalo. Ipahibalo sa Ginoo ang misteryo sa iyang will, kay ang will gayud mystery na. Mo nang mga hinungdan nga din ang mga tao pangutan-on nimo unsa magig kabubuton sa Ginoo bi? Unsa man adlaw nga gihatag sa Ginoo nato? Ang ikapito, kung kita mga Kristiyanon, Gentiles, ang ikapito nato mo ang Sunday, mo nang gihatag sa Ginoo, mo na ang will sa Ginoo sa tuwa. Mo nang dapat nga atong balaanon ang Sabbath day as a Sunday para sa tuwa. Unsa matong buhaton, diha nata maghimaya sa Ginoo, diha nata maghatag og mga katahom sa Ginoo. Mo nang giingon niya tung unang panahon, 6 days inyo, but in the 7th days, mo nang giingon is a rest day to the Lord. Mo na nga kung isgutan natong kabubuton, mo na ang Ginoo walay kalipay kung bisan pag magsimba kag Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, unya pagabot sa Domingo magsimba lang gyapon ka. Mo nang giingon ni Apostol Pablo nga sama ra nga giilan nimo ang Ginoo nga wa ka nagkilag usa ka adlaw. Mo nang giingon sa Ginoo kanang wa nagkilag usa ka adlaw nga ang tanang adlaw pareha ra pwede magsimba sa Domingo sa Lunes, Martes, Miyerkules, Sabado. Kung pwede, mo nang mga tao nga wa nagila sa adlaw sa Ginoo, mo po na ang wala nagpasalamat o wala nagkaon diya sa Ginoo. Ingon pa sa Roma chapter 14 verse 5 and 6. O bitaw na nga din ang kabubuton sa Ginoo mo na to pangitaon. O bitaw na ako bingon ninyo nga kinahanglan makonvince mo sa adlaw sa Domingo. Di na kinahanglan na nga maggrupo pa mo sa laing adlaw kay magdayeg mo sa Ginoo. Ang gingon sa Ginoo 6 days inyo do the work. But in the 7th day, no work. Mahulay mo alang sa Ginoo. Mo na ang usa ka gitawag og we are predestined to know the mystery of His will according to His good pleasure which He had purpose in Himself. Nga sumala sa iyahang maayong kalipayan
Mao na ang purpose sa himself sa Ginoo. Gitawag ka for the purpose nga ikaw magbuhat sa mga maayong kalipayan sa Ginoo. Sama ni Jesus Christ, ingon pa ang Amahan nga sa langit. Kini akong beloved Son, in whom I have pleasure. Na ay pleasure ang Amahan sa iya, na ikalipay mo nang ningon si Jesus Christ. Dili ko biyaan yun sa Ginoo. Dili ko biyaan sa Ginoo kay gibuhat nako kanunay ang kalipay niya. O bitaw na kung buhaton na ang kalipayan sa Ginoo. Munang kumalipay ang Ginoo sa tuwa, mao ni ato ang kusog. Munang gingon the joy of the Lord is our strength. Ang problema lang kung wa ka kabaw sa good pleasure sa Ginoo. Sa verse 10, that in the dispensation of the fullness of times, He might gather together in one all things in Christ, both which are in heaven and which are on earth, even in Him. Muna sa diha nga moabot na ang dispensation or panahon sa kinatibuk-an sa panahon nga iyang i-gather na ang tanan diha kang Kristo Jesus nga diha sa langit o diri sa yuta. Kaya ang langit mo ani manggod diri sa yuta kay mo reign man si Kristo within 1,000 years. Siyempre manaog itong taga-langit kay si Jesus Christ, one man rin kalibutan, kanya kitang taga-kalibutan, mahiusan na tadya ang Kristo within 1,000 years. Namatod pa niya din sa verse 11, in whom also we have obtained an inheritance, being predestinate according to the purpose of Him who worketh all things after the counsel of His own will. Muna iyang gingon kaniya nga kita nakadawat ining panulundon. Ingon nga kita predestined niya according to the purpose of His workit. Sumala sa purpose sa ginawa nga gilihok sa ato mga butanga. Sumala sa pagtambag sa iyahang kabubuton. Kanang counsel of His will ba? Kung way mo counsel sa katao sa will sa Ginoo, wala kang mga tao. O bitaw na nangita ang Ginoo nga din magpatiliwala sa tao sa Ginoo, mo nang naay mga gitawag atong una mga apostolis, atong una mga disciples, atong una mga propeta, karon mga gasa na lang. Mga pastor, mga teacher, mayon ta kanang tinuod nga gasa nga sila gayon musultig kamatuoran. Ang tinuod nga gasa sa Ginoo kanang mga pastor, mga teacher nga musultig kamatuoran. Sa tinuod lang ang pulong sa Ginoo sa ila sa mga Israel, wala nay mga tao nga mga isog musultig kamatuoran. Nga unsang kamatuoran isulti nga gingon ni Jesus Christ, if ye shall know the truth, anang truth mo nay mohatag imong faith. Batong kagawasan ang problema ko sa may kamatuoran. Kanang kamatuoran nga ang tao lagi diya sa Ginoo dili mamatay. Abi no si Adam si iba di mo ta mamatay. Mo nang ningon si Jesus, ningon ang Ginoo kang Adan ug kang iba ayaw la mo kaon na kaysa diya mo kaon mo mamatay mo. Mamatay mo sa diya mo kaon mo. Sa ato pa kun di mo kaon, o dili mamatay. O bitaw na ako sa kabutang nga di ato lang sabdon ba ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo mo ray naghatag og understanding sama kang Solomon na ang iyang gipangayo maula na ang understanding and knowledge and wisdom. Nya kanang tanan magsugod na anang knowledge, wisdom, understanding magsugod lang na sa usa ka tawo kung siya mahadlok sa Ginoo. Kung wa kay kahadlok sa Ginoo, wa kay kasabot. Igo ka kasabot. Wag yung kay balo. Wag ko kay nahibawan. Mo nang gingon ha, ana day na mo nang gingon nga. Mo nang nga delikado kayo sa usa ka tawo, ingon pa ni Apostol Pablo, nga kamo nahibaw na. Mo na ang beginning of sorrows ninyo, pagsugod sa nga mahuman ang gira, simpre naamang yun na yung rain. Kay mo man ay prediction, mo na gisulti sa pulong sa Ginoo. Aduna gi usa ka hari diri nga wala nay makigubat niya tungod kay siya usa ka powerful o nagsugod na karon nagpakita ng usa ka powerful nga nasod nya uta ka balo magsugod na pag maabot na nya kamo nahibaw na mo bitan nga ang magwawali kinahanglan magwarning jud aron makapangandam
Nga, mingon mo, sa matong buhaton, nung mauna ang gitudlo sa Bible, kung saan niya itong buhaton. Buhaton na itong good pleasure of His will. Kaya nga naman, aron nga kita, masipti niya sa Ginoo kay wa matilain. Mao man atong suga, mao ni atong dalan, mao ni atong kinabuhi. Mao bitaw na nga kita midawat kang Kristo Jesus, aduna na tay gitawag og spiritual life. Unya ang spiritual life mao kani ang iyahang life. Mao ni iyahang buhaton, mao ni iyang tinapay, mao ni iyang tubig, mao ni ang suga, mao ni tanan kanang mga tawo nga didawat kang Kristo Jesus. Mao na iyang gingon according to the purpose of Him who worketh all things. Nga mao kanang nagbuhat sa tanang butang after the counsel of His wills. Human diya nga ikaw makaunsilan sa iyahang kabubuton. Nga matod pa niya sa 12 that we should be to the praise of His glory who first trusted in Christ. Nga kita aron mahimo kitang magdadaig diya sa iyang himaya. Dili ta pwede magsigil ang tagdaig unya day wa na himaya ang Ginoo. Who first trusted in Christ, nga kita ang una gayong gisaligan diya kang Kristo Jesus. Sa verse 13, in whom ye also trusted after that ye heard the word of truth. O muna karon gisaligan po ta nga din kita nakadungog. Human nakadungog ta sa pulong sa kamatuoran that the gospel of your salvation, in whom also after that he believed, ye were sealed with the Holy Spirit of promise. Nga matod pa niya diya sa kamatuoran o sa pulong sa kamatuoran nining gospel sa inyong kaluwasan, in whom after he that believe, nga human nga ikaw nito silyuhan ka na sa Holy Spirit of promise. Aduna nay silyo sa imo nga ikaw mo mudawat ining promise sa Ginoo. Sa man ang promise sa Ginoo, mainhirit nimo nga dili ikaw maadto sa 6 kun dili mainhirit nimo ng incorruptible, nang dili madunot kanang gitawag og ingon sa 1 Corinthians chapter 15 verse 50. Oh death, where is thy sting? O kamatayon, nasa imong kusog? Ano man, ang kamatayon daw lamyo na sa kadaugan. Magmadaugo na ta, ang kamatayon dili na kabuntog nato gyud kay ngano man in the twinkling of an eye. Mo man natong gipaabot, di ba? Mo bitan ako mingon kundi mo bisan pag ako nagwali ini kung dili ko makaapila ng twinkling of an eye, dili mailisan gani niya kung lawas ngadto sa incorruptible na corrupt gyapon ko. Mo bitan nang nangayo ko sa Ginoo, Lord, kung dili man itama ang akong giwali, paundangan na lang ko. Makapoy anang muwali. Gwapo anang muwali. Dato ng mga magwawali. Pero kaning maninood og wali, di gini madato mo na ang tao musultig tinuod. Mamatay pero mahimong hero. Diri sa kalibutan pero mao nang giingon din sa pulong sa Ginoo, wa na ni sultig kamatuoran. Mao bitaw na akong giingon sa inyo nga din kining pulong sa Ginoo, giingon niya nga kita predestined, nga din kita gisaligan, nga din nakadungog ta sa pulong sa kamatuoran, nga kaning gospel sa kaluwasan, human nga nituo ta gisilyuhan na ta sa Spirit of promise. Sa verse 14, which is the earnest of our inheritance until the redemption of the purchased possession unto the praise of His glory. Ngadto na magdaig na ta dito sa iyang himaya sa walay katapusan. Mao na atong earnest. Mao ni atong gipaningkamutan nga ma-inherit nato na nga kanang redemption of the purchase. Kanang mga gipang purchase ba, ikaw gipang purchase na ka, gibayra na ka sa Ginoo, mahituod kang Kristo Jesus, gipurchase ka, aron mabatunan nimo ng position nga kanang into the praise of His glory, nga kita magdaig na sa walay katapusan dito sa langit. O bitaw nang kung dili tatapos diri unsa o gano mahimot ang tapos dito. O bitaw nang gusto sa Ginoo mahimot ang tapos diri. Kay nagtudlo ang pulong sa Ginoo. Mo bitaw na nga din ang purpose kanang good pleasure of His will. Kinsa may musulti ana? Adunay gingon diri sa Bible ni Isaiah chapter 44 verse 28 sa panahon sa Israel ha. Kay nawala naman ang ilang pagbuhat sa good pleasure.
kanang purpose sa Ginoo nga ang will nila mo ni buhaton aron malipay ang Ginoo aron panalipdan sila. Ya kinawala man na mo na na-captured sila sa Babylonia. Okay lang to sa panahon ni David kay si David mo nang gingon servant of God. Mo to tong gikanta nga si David is pinili sa Ginoo aron mahimo kayong leader nato. Mo nang gingon sa Isaiah, a leader and a commander, the sure mercies of God nga nadawat ni David. Mao na ang ato ang gitawag og gibasihan sa atong kinabuhi. Ang Isaiah chapter 44 verse 28 matod pa sa Ginoo ha. Thus said of Cyrus, he is my shepherd and shall perform all my pleasure, even saying to Jerusalem, thou shalt be built unto the temple, thy foundation shall be laid. Kaya was si Cyrus, kabaw ba mo kaning kinabuhi ni Cyrus? Dili ni Hudiyo ni si Cyrus? Usani kan nasod, nga din laing nasod ba? Nga powerful food, pero ang Jerusalem manggod, ang mga Hudiyo, naadto na manggod sa Babylonia. Unya, wala na sila panahon. Wala na sila time aron pagdaig pa sa Ginoo kay gikuha man sila dito sa Jerusalem, gipaadto man sila sa Babylon. Gi-captured naman sila mo nang gihimo silang slave sa Babylonia. Dugay-dugay pod panahon. Boto hinungdan nga din ang Ginoo adunay plano sa mga iya sa Ginoo. Iyang gigamit si Cyrus. Unya, giyon sa paggamit si Cyrus, wanang giingon niya din nga si Cyrus gipili sa Ginoo nga maong ang shepherd. Although dili gud siya nagsulat sa pulong sa Ginoo, ang si Isaiah lang nga kana si Cyrus gigamit sa Ginoo nga mao kana ang magbalantay sa mga iya sa Ginoo, nga mao kana ang mubuntog kang King Nebuchadnezzar sa Babylonia. Wala na makabuntog sa Babylonia. Labi na si Cyrus, di siya kabuntog. Ang problema sa niya pagbuntog, sultihan siya sa Ginoo. Wala ang Ginoo may makahimo sa tanan. Sa man nila pagbuntog daw, sige sila sabot, kadako-dako anong kural sa Babylonia, ka-powerful ang Babylon, mo bitaw na ang Bible, nagsulti o Babylon. Ang pulin, kanang pagka-pulin sa Babylon. Una nga ang tao sa Ginoo gitagaan na po tungod ni Cyrus. Sabi mo, ang Ginoo nag-guide kang Cyrus. Yun sa nila pag buntog, mo bitaw nang naasay kining video usay nakakita ko nga din tinuod jud ako nabasan sa Bible nga si Cyrus gigamit sa Ginoo sa unsang paagi. Na ang plano man gud ni Cyrus, saan daw pagbuntog gamay naman sila. Di man sila kaagi kay pertig yung kural jud. Di sa paunsaon na pagbuntog wala kay makabuntog niya kay gamay naman sila. Ang gihimo gisulti sa Ginoo niya ang sapa nga gikanan sa Babylonia nag-awas man sa gawa sa Babylon. Mao tong ni Santos yung una gihatag sa Ginoo siguro. Mao nang diha mo agi sa ilalom. Sudlan ninyo kay diha sa taliwala ang naa dito'y gitawag og kay ang sapa man gud na sa taliwala sa Babylonia. Pwede man mo agi mga tao mo to nagsugod sila agi ito pagabot dito dito sila nakigira natarantara tiga Babylonia bisag gamay ra sila nangamatay. Kaya nga naman, gisuman nila gabi pandako. Mga ito ang Babylonia nabuntog. Sa diya nga nabuntog ang Babylonia, ingon pa diri sa history. Nga din si Cyrus nagmando dayon. Kamong mga Hudiyo, gawas mo diri sa Babylonia, balik mo sa inyong lugar. Tukuran ninyo ang inyong building or templo. Muna niyang gingon. Manang gingon ang Ginoo nag-ingon kang Isaiah nga si Cyrus daw kuno. He is my shepherd and shall perform all my pleasure, even saying to Jerusalem, thou shalt be built unto that temple, thy foundation shall be laid. Kinahanglan matukod na ang foundation. Siya man naging adto mo dito tukuran na ninyo mo nang gipasagdan ni Cyrus sila. Kay ngano man mao man gingon sa Ginoo siya ang shepherd nga musulti nga adto mo dito. Siguro pa uban pa tong tao nga diin iwa gamita sa Ginoo. Himuo pa itong slave ang mga Israelites. Pero, tungod kay ang Ginoo na ay plano, wala, bisag kinsa ka nga hari, ang Ginoo yun magplano. O, bitaw na, abin mo ang Ginoo na ay plano sa Tuadis, Pilipinas. Gigamit si Manuel,
Manuel Quezon, no? Gigamit si Manuel Quezon nga diin sa diya ng Russia, Germany, nag-torture na sa mga Hudiyo, nakalagay man ang ubang mga Hudiyo, mga pila to ka-thousand, 3,000 ba to? Moto, nangadto sila dito sa Philippines. Ang Pilipinas na inidawat. Gi-welcome sila, gipakaon sila mo to, nainumdon ako, tama itong giingon ni Jesus Christ sa mga disciples, nga kung muadto mo sa mga lugar, dawaton gani mo pagkanon mo ingna sila nga ang kalinaw mabatunan mo na ang Pilipinas adunay kalinaw walay gira-gira, di ba? Di para huban sa nasod nga nay gubot-gubot, although na may marawi isa parto nga og gitawag og kabalubag ka kanang mga na di na nata magisgot basta kana usa nakaplano sa Ginoo nga diin kita nakailag yun kang Kristo Jesus. Labi na karon unang ako nagtuog ko nga kita iya sa Ginoo kay ngano naaman to sa Pilipinas to puyo kay kung naa pa mo sa Ukraine dato mo pero unsa man inyong pagkadato kay gigira man kung naa pa mo sa Israel okay lang nya kay gira man pirmi naaman kanunay dito ang gitawag mo nang naisulat nga ang Israel walay kalinaw until nga sila mo nang muilag yun sa Ginoo mo bitano sa kabutang nga kinahanglan gayud natay knowledge. Ang Revelation chapter 4 verse 11 mo na ning gingong giribela sa Espiritu ha. Thou art worthy, O Lord, to receive glory and honor and power, for thou hast created all things, and for thy pleasure they are and were created. Tanawa. Anang tanan butang nga gibuhat niya para sa iyang kahimutan. O kanang tanang butang nga gi-create niya for His pleasure. Muna nga ikaw gi-create ka sa Ginoo, so may mong buhaton. Muna himaya agad ang Ginoo. Aron malipay ang Ginoo, muna yung the joy of the Lord is our strength. O bito na kanang himaya po sa Ginoo, muna atong dipensya. Kaya kung mahimaya na ang Ginoo, malipay ang Ginoo, kanang kalipay sa Ginoo, muna yung Ginoo kusog na ito, muna kusgang ta. Sabi mo ang tao, walang giingon mamatay kay wa tagaay kusog. Kung basahon nimo ang tibok nga sulat ni Salmista David, nagsigi siya yung ingon ni Salmista David, seek His strength. Pangita ang iyang kusog, ang kusog sa Ginoo, pangita agyod. Dili na pwede nga kita natay kusog. Ang atong kusog is like a flower. Manang gingon sa bersikulo nga ang bulak malaos, ang dahon malaos, pero ang pulong sa Ginoo magpabilin hangtod sa walay katapusan. Kasabot ba mo ana? Kung unsa ang pulong na isulat mo barog yun na, mo nang mingong ano wa mabuka ko na wa makanituan ang pulungan na, mo barog yun na siya. Kung doon ay mga butang para na kung mga anak mo ang pulong giingon, honor thy father and mother, obey your parents in the Lord, mubarog yun na, ang tutuloy katapusan, maura na isingilin. Ay magpabilin man na, dili man na magkaingon, Lord, hindi de pwede nga kwan, grasya bitaw ka. Grasya ang Ginoo, saan tamaron, disgrasya na. Kaya nga naman, magpabilin man ang pulong sa Ginoo. Dili man na nimo mahangyo, dili man na nimo mausab, dili na nimo makuha, dili na nimo masibog, dili nimo madunggan. Dugangan, dili na nimo, kung dili barog na, baroga, steady na. What is written is written. Munang gingon, tanan na isulat na. O, bito na pumingon ninyo. Kung ikaw tinuod Kristohanon, o, ang imong kinabuhi, ning adlaw sa Ginoo. Barog yun na, di na pwede nga. Bisag absent ko. O, bito sa nag-uol ko, Hinoon, kamo, ayaw mo paghangyo na ako, nga din, kay doon na mo'y bulaton, ngayon ko di ko mo absent ko sa to. Wa ko'y mahimo. Kung nagsulti mo sa ako, sama ra mo nagsulti sa Ginoo. Okay, gusto may labot na ako sa inyo ha. Sa Ginoo mo nagsulti. Mo bitaw na karong panahon na asa inyong ipalabi. Kung makapasar ka, nya magira na, sama na imong pagkapasar. Magnegosyo ka, kung uswag na, sama na imong uswag, kaswagan magira na. Mubalik ng Ginoo, mo bitaw na ang ilhan at pagbalik sa Ginoo ang rumors of war. That is the beginning of sorrow niya. Nahitabo na, ayaw, kung nangadiin ka na, giingon ni Jesus Christ, si Jesus Christ mismo nag-ingon, kaya namutan ng disipulo sa ilhanan nimo,
Ayaw ko hina nga di na mubarog yun na. Mingon ka, mawala ra na, maunday ra na kaya naman. Ningon man si Jesus Christ. Ningon ba si Jesus Christ, mahuman ra ng gira, pagkadungog din yung gira? That is the beginning of sorrow. Nga nung beginning of sorrows man. Tungod kay magpadayon na nga. Mo na magbantay na lang ta. Mo nang pahimot ana to ang Ginoo samtang hawa pa ta kabalon so pahimot sa Ginoo. Sige tagsimba pila na tagkatuig nagsimba jaw kabalo pahimot sa Ginoo. Bisan ako gani wa ko kabalo ini kung wa ko kabasa. Mo bitaw ng every night kung na ako'y time. Di gyud ko pwede di kabasa. Lunes punta atong unang panahon magpahulay ko kay di ko mabasa. Alingasa ako muna. Pero mo na nag-pray lang ko sa Ginoo dili tanan time. Gitagaan ko grace sa Ginoo kay abi nimo kada gabi nagabasa magtuto alas 3 ha mo nang gingon kung wala ko sa bukid kung mahimo pa lang dalon ko sa bukid ang akong Bible basa ko dito okay kayo mabita na nga usa ka butang akong gingon kaninyo gipadayag ni sa Ginoo sa tuwatanan siguro sa uban mo nang gingon wala sila kay balo mo na nga kamo mga iya mo sa Ginoo kay gipay balo mo pero kung di mo to mo nang gingon bisag na balo mo mas alaot pa itong nahibalo daw ingon ni Apostol Pablo nga di mas maayo pa nang makabalo kay ngano man pag makabalo na ka unya dili ka madala apirti ng sugod na gyud kapahitan mo na ang panimalo sa Ginoo sa mga tao nga ila lang gi-despise ang pulong sa Ginoo ang adlaw sa Ginoo ilang gi-small gigamay lang ninyo ng adlaw sa Ginoo mo na nga mo kana ang ato ang gitawag ug pagpasalamat sa Ginoo ingon ni Apostol Pablo mabita na ang Usia, no? Nga gitawag sila kanang ingon pa ni Isaiah daw, ang gibuhat daw sa Israel dili na pleasure sa Ginoo kundi ilahan ang kaugalingong pleasure. Mo nang naigingon sa Isaiah sa 58, kung ilikay lang na ninyo inyong tiil sa pagbuhat sa inyong kalipayan, muadto mo sa Sabat, nya kanang Sabat inyong tawgo na nga delight kanang malipay mo nya honorable ng adlaw sa Ginoo mo nang gitawag gidawat sa Ginoo ang tao mo bitaw kita wa man ta sultihan ha sila may gisultihan na unsa matong buhaton kung unsay gisulti sa ilaha dito kay pulong na sa Ginoo mag-stand jud na bisag kinsa tan tao dia kumuila sa Ginoo mao ginatong barugan mao gina ang ato ang sundon kay mao man ang pulong nga mo stand bang gina mo na ang Israel atong una wa gyud sila nagbuhat og kalipayan sa Ginoo mo na ang Ginoo nagbiya kanila mo nang gipasagdan sila nga na-captured sila ni Hitler. Wa na nagsulti uy naay Second World War. O kita ako musulti ko niyo naay Third World War naaman na gyud sa kalibutan ba nahisulat man na ba madayon ba ang Third World War simpre ang inyong giingon sa Bible. Kinsa man day mo hari di kalibutan nga mahimong sudlan kay pakanaugo naman na kanang accuser ba si Satanas kay naa naman to sa last days nganong last days man ta because kung atong kwintahon ning tulo ka unong ka adlaw 1,000 years man isa to ingon pa sa 2 Peter one day to the Lord 1,000 years sa to sa tao unya pila ka adlaw gibuhat ni kalibutan unom ra. Pag ikapito, ni paulay na siya. Mao bitaw nang naay 1,000 years nga ihatag sa Ginoo dito nga magpahulay ta dis kalibutan. Mao nang niingon siya dinhi nga kita predestined kada nga moabot na ang panahon usaw na ni Kristo ang tanan ang nasa langit ug nasa yuta maghari usa ta dis kalibutan aron ipakita sa mga tao nga ang Ginoo tinuod. Kaning gisulat sa Bible tinuod ni nga sila. Mao nang giingon makaila na nga aduna gyud Dios nga nagbuhat nimo. Dili nangingon nga walay Dios nga nagbuhat sa tao kini tanan mga butang diri binuhat niya. Walay nabuhat diri nga butang nga dili niya hinimo niya ang tanan. Ingon pa niya ni Jesus Christ sa John chapter 1 verse 5 o verse 3 man siguro na. Mo na iyang gingon dito sa Israel. Ang Ginoo wa nay kalipay sa ilaha. Nga naman, nakabuhat sila og duha. Matod pa niya, ang ilaha mang gibuhat daw, murag sama na sa Gentiles. Gilamoy na sila sa mga trabaho sa Gentiles. Abi niyo ang Gentiles mo ni White, ang Ginoo, wala man nalipay ang Ginoo sa Gentiles. Ang Hosea chapter 8 verse 8, mo na iyang gingon Israel is swallowed up. Gilamoy daw kuno.
Now shall they be among the Gentiles. Sila sama na sa mga Gentiles. Uban na sila sa Gentiles. As a vessel wherein is no pleasure. Mura sila panudlanan nga wala na gayoy pulos. Wa na'y kapuslanan, di na malipay ang Ginoo siguro. Sa bag-o palipay, pero pagkadugay na, kay napughaw naman, nabuhat naman, nagarasan man, awa na'y kalipay mo. Sana ang inyong mga butang nga gusto ninyo pirmiro pa, pero mabot ang panahon, di pa mo ganahan na. Ingon na ang mga tao sa Ginoo itong unang panahon ng Israel, ingon ni Hosea, mura nagsama sa Gentiles, sa ato pa, ang Gentiles today, walay pleasure ang Ginoo. Way kalipay ang Ginoo. Napagani sa kabutang ha, ang Ginoo di malipay sa tao, bisan sa dautan o. Naigingon dito sa Ecclesiastes o sa Ezekiel, may kalipay, naipangutana ba? May kalipay ba ang Ginoo sa diya nga ang tao ang dautan mamatay? Kung sa po'y tubag niya, wala. Wala nga ang Ginoo, never gid mo kuha, kundili muhatag na siya. Mo ni bot pasabot sa pulong sa Ginoo. Mo nang nangalagat ta sa Ginoo, mo na ang preference. Mo ni ato ang hinungdan nga nung nangalagat ta sa Ginoo. Kay kung mga matay man lang ta, may pwede na ito mga lagad, parihara man na, di ba? Kunang naadaw, be. Nangalagad ta, unya, sakit-sakit lang tayo ning gisugo sa Ginoo, unya, mga matay lang yapon ta. Unya, sugod-sugod, buat-buat lang tayo ini, unya, mo lang yapon di ta. Mabitan sa kabutang nga pagkipasabot sa inyo, kanang Gentiles, wa na kalipayan, o way kalipayan ang Ginoo, anak, dili malipay ang Ginoo. Unya, ang Israel, giswallowed up among the Gentiles as a vessel. Panudlanan ha, have no pleasure nga panudlanan nga walay kalipay na anakay mga butang din nga panudlanan nga di kaganahan. Ngano man, ngano naunsa na yung butang o vessel sila. Ingon pa dito sa Jeremiah, mga empty vessel mangud sila. Wala sila sulod ba? Panudlanan sila sa Ginoo pero walay sulod. Unsa walay sulod sila? Ingon pa ni Jeremiah chapter 2 verse 13. For my people committed to evils. Una, forsaking the foundation of a living water. Ilang gibiyaan the fountain. Forsaking the fountain of the living water, kanang nagtubod ang buhi nga tubig ba, ilahang gipasagdan na. Kayang panudlanan, manang gingon, dili sila gustuhan ng fountain of the living water na musulod sa ila. Although ang uban na may panudlanan, gisulod nila, ang ikadua nila sa sayop, ang ilang panudlanan is broken cistern. Kaba mo ng cistern? Kanang reservoir ba? Kanang mga kuwang tangke dia sa mga subdivision. Inguna na, ang ilang panudlanan buslot. Although nagtuman man sila sa mga sugo, sa pulong sa Ginoo, pero ulabay lang dayon, baliwala lang. Pareho na to. Atong unang panahon, magwali ang pastor. Maminaw ang tao, pag-abot niya gawas, baliwala lang na. Adto na po simbahan, minaw pulong sa Ginoo, baliwala lang na. Ingon na ang mga hintil. Mo bitaw na nagpasida ng pulong sa Ginoo. Mo ni ang pulong sa Ginoo is a trumpet, is a gitawag og kanang whistle. Kanang gitawag ni og kanang bell ba, pang warning. Kung na kanang diingon ni Apostol Pablo, whom I preach is a warning, whom I teach is a warning. Aron ang tao mawarningan mo na ang tao, sila nga din nakaila sa Ginoo mo nang wala na kalipay ang Ginoo sa ila. Naisulat man na, niabot yun, way kalipay ang Ginoo mo nang nakita, kinahanglan natong lipayon ang Ginoo. Kaya nga naman, we are predestined. Dili ta appointed. Idawat naman ta sa Ginoo. Kung ang tao appointed to death once, unya after that, kabaw mo sa judgment, decision sa imong kinabuhi, dili na decision ngadto sa langit. Mabitaw na nga ang Ginoo nagpili pa sa pagtukod pa sa kalibutan, you are predestined na. Kaya nakatilaw ka sa blessing sa Ginoo, spiritual blessing from heavenly places in Christ Jesus. Mo na nga gipili ka sukad sa pagtukod sa kalibutan nga dili ka masaway o blameless nga magbalaan jud ka kay nga naman
Ingon nga ikaw predestined ba padung gyud ka sa langit, padung ka sa langit, mo nang magbalaan gyud ka aron ikaw makabaton, ma-inherit nimo ng adoption as a children. Diya kang Kristo Jesus according to God, good pleasure of His will. Sumala gyud sa mga maayong kalipayan diya sa Ginoo sa iyang kabubuton mo nang buhaton nato tong good pleasure sa Ginoo. Mas may good pleasure sa Ginoo kanang pagsimba nga ang Ginoo mahimuot. Kanang muani ka diri himuha gayon ang Ginoo mahimuot. Kabaw bang mo sa paagi nga ang Ginoo mahimuot? Kanung dumuha ng Isaiah, ibalik na ko na 58 verse 14 o 13. Kung dili ka magbuhat og kaugali mong kalipayan dinhi, kung dili ka ng kalipayan sa Ginoo, ug labaw sa tanan kung ikaw dili musulti sa imong pulong, mo nang niingon ko ninyo pagabot gani sa simbahan, ayaw na mo pagistorya. Gusto mo ana, may bawo mo ana. Di ba mo man giyon sa Isaiah, basahan ninyo ng Isaiah chapter 58. Do not talk your own words. Mo nang di ta mag-inistorya na pag-abot diri. Concentrate na sa Ginoo, ina ang Ginoo nga Lord. Ni anak ko diri ihalad na ko kung galingon. Kanimo kay mao man atong altar. Kay sa tinuod lang no, sultihan ta mo nganong si Cain ug si Abel gisulat may tungod sa paghalad kay ang tao manggugibuhat sa Ginoo muhalad yun sa Ginoo mo ginay sinugdanan yun nga muhalad sa Ginoo mo nang akita pod mo nang giingon ni Apostol Pablo, present your body a living sacrifice. Kinahanglan mo presenta sa atong body as a living sacrifice because kay iya mata sa Ginoo muhalad yun ta. Mao ni inyo ang halaran kining simbahan, dili niya kuan magwawali lang ko wabita nang ihatag sa Ginoo sa kuan nga magpagwapo ining simbahan. Ang ako ang tuyo sa Ginoo sa kuha magpagwapo sa inyo kay kamo gyud tinuod na simbahan. Diha na makita sa inyo kasing-kasing kung nianhi ba mo. Bisag pangit niya to simbahan. But because of the word of God naa diri. Manang ubang gipangwapong simbahan pero ang pulong sa Ginoo wa nagpagwapo sa nagsimba. Ang Ginoo gusto sa Ginoo nga ikaw gayon himuon kaniyang blameless. Himuon kaniyang beauty ba kay wanang giingon worship the Lord in the beauty of His holiness. Usaw man niyo pag-worship sa Ginoo nga wa makay beauty. Wala may matahom sa imuhang kinabuhi nga muanhi dinhi. Bisag mag-awit ka way melody. Bisag ikaw isa ka Kristiyanon pero walay kaparat. Ang asin daw nga mawad-ag kaparat usaw naman ilabay sa karsada ug tumban ingon ni Jesus Christ. Mag-usaw nimo pagka-Kristiyanon kung dili ka parat. Way lami. Mo bitaw na nga ang gingon ni Apostol Pablo, finding out what is acceptable. Mo na nga kita, ayaw mong anang appointed, but predestined. Gipili ta because naka-ambit na sa spiritual blessing in the heavenly places in Christ Jesus. According kita gipili nga matot pa having predestined us into the adoption. Gipredestined ta nga ikaw i-adopt ka puhon unang strive your own salvation unang nga maningkamot yun ta kay ang purpose sa Ginoo nato is to do the good pleasure of His will. Aron kita maka abato na lang gitawag og the earnest of our inheritance kanang mainiton gayud nga ma-inherit natong redemption and purchase. Kanang kung gi-purchase man ang tao, manang gingon magpadayon ta nga ma-predestined ta ana. Dili ingon nga ang tao pagpakamatay ni Kristo na purchase na ka. Although gi-purchase ka pero adunay posisyon. Matod pa purchase position unto the praise of His glory. Nga ikaw na gyud ang daig sa Ginoo, muhimaya sa Ginoo. Mo na nga dili ta appointed sama sa giingon na din sa Hebrews 9 chapter 27, and it is appointed unto man once to die, but after this the judgment. Ayaw magtuwa na. Kay pinili mata sa Ginoo, appointed ta dito sa kamatayon, lalima ka ng kamatayon. Sabi nimo, doon ay tao bang nabasahan ko diri sa pulong sa ginugingon ni Jesus Christ, o sa pulong sa Ginoo. Gipangutana siya. Ay bao ba ka sa kaluwasan? Wa siya kabalo sa kaluwasan. Ang iyang nahibawan, death and destruction. Kamatayon na o kalaglagan.
Kung mo bitaw na ako sa kabutan nga ding una kong gingon sa inyo abang nga hapit na ako mahurot ni basa ang pulong sa Ginoo. Mo ni kining pulong sa Ginoo mo pabili na. Mo na nga because your life is like manang appointed ka once to die kay ang imong life manggod. Ingon pa ni David sa Psalms 103 verse 15, as for a man, his days are as a grass, as a flower of the field, so he flourished. Ang tao daw, ang iyang adlaw sama sa sagbot, sa bulak, diya sa patagan. Na, mo, paano ba? Flourish. Mutubo. Kita nimo, di ba? Mo flourish na siya. Ang Isaiah chapter 40, verse 6 and 7 to 8, ingon pa niya, all flesh is a grass and a flower withereth and fadeth. Kung kita sama man, ingon ni David, flower and grass, unya ka ng flower and grass, matod pa niya, fadeth, malaya o malaos. Sa ato pa ang tao, malaya o malaos. Mo na ang tao, giingon na lang dito sa Hebrews, hoy, it is appointed unto man once to die. Okay lang ba ka, ana? Gusto lang mo, ana? Mabita na si Kristo ni ani din siya ay nagpakamatay aron di ta malaos, dili ta mamatay siya. Kaya kung mamatay lang ta, ano magpakamatay man si Kristo? Kung mutugot na lang si Kristo nga mamatay ang tao, tanong gilukat pa man ta pinaagi sa iyang kamatayon? Kung sa may purpose, ang iyang paglukat sa toa, ang iyang kamatayon, gibayad sa itong kamatayon, kay nga naman, ingon pa niya, the penalty of sin. Ano may penalty sa sin? Death. Kung ang tao mamatay, kay nga naman nakasalaman. Nawadaan man sa himaya sa Ginoo. For the wages of sin is death. So therefore, si Kristo, mo iniangkon na to, nga siya nalay mamatay. Aron tagaan tag kinabuhi. O nahatagan na tag kinabuhi. Ang problema lang, kay ang tao, ni dawat, o niya, wa nagkinabuhi. Nga naaman tayo kinabuhi. Mo na iyang giingon. Nga ang unod daw kuno. Ingon pa ni Job sa chapter 10 verse 1 ba? My soul is weary of my life. I will leave my complaint upon myself. I will speak in the bitterness of my soul. Kanawa. Ang iya daw life, nagwiri sa kalag niya. Murag, ang kalag ba, nabalaka sa kinabuhi niya. Lahi ng kalag o kinabuhi, ha? Ikaw na kay kinabuhi. Imong kalag, lahi na. Muna, ang kalag daw ko no, nawiri sa iyang kinabuhi. Kaya nga naman, ang kinabuhi ni Job, sa tinod lang, naisulat siya, kuhan mong siya, kanang mamatay na ba? Kay, grabe iyan. Kanang gitawag sakit. Pero dili to ikamatay gud kay ang Ginoo man gud nagpadayag kung unsay sitwasyon sa diha nga kung ang tao manggod mga lagad sa Ginoo. Si Job ang gisulat diri sa balaang kasulatan kay nangalagad man siya kay walay sama daw kuno kang Job nya mo na si Satanas ni intervene pud si Satanas siya maayo man si Job kay imo mang gibantayan gipanalingan bantayan jud sa Ginoo ang tao nga iya sa Ginoo. Mo to ningon si Satanas bakwiya o mo to nahitabo kang Job ang tanan. Nangamatay ang mga anak 8 ka buok, ang iyang mga karnero nga pila ka libo, katawsan, mga kamel nangamatay tanan, nangahurot. Pero nagdaig lang gyapon siya sa Ginoo. Niabot pagid ang panahon iyang asawa, wanang giingon kuwan pagid siya, gisulayan pagid siya hangtod iyang asawa. Namatay pod. Mana nga niabot ang panahon nga si Job wa kasala kay nagdaig pa sa Ginoo. Mo na nakasulti siya. Ang iyang life yun ba, nawiri yun. O, ang iyang kalag, nawiri sa life. Kaya ang life, manggod niya, nga murag, mamatayay na. Muna nga, I will leave my complaint upon myself. Yaan na lang niya, pasagdan na niyang complaint sa iyang pag-angan niya sa iyang life. Nga matod pa niya, I will speak in the bitterness of my soul. Iyang gisulti ang kapait sa iyang kalag. Kaya nga naman, nagpasagad iyang life. Nalata na iyang life, wa siya kabalo, gitistingan din siya sa Ginoo. Muna nag-angal si Job, muna giingnan siya pagkadamgo niya, asa man ka pagbuhat din ako sa condition, nganong muangal man ka. Pagbuhat na ako daw sa kalibutan, nganong muangal daw si Job.
Motong nangayo dahil siya, sorry nga, Lord, sulti lang ko kung unsa imo ang di gusto, kay di na nako buhaton. Siya mo'y nakasultian na. Wala nga din, ang tao, ang iyang kalag, nawiri yun sa iyang life. Mao bitaw na kaninyong kalag, nawiri na sa inyong life. Ano, bantayan nato ning life. Nga kanang life nga igihatag ni Kristo nga atong gidawat. Mao na atong ipuli sa atong life. Mao bitaw nang kanang pagpangalagad nato aduna tay eternal life. Pero wa nato i-receive kay ngano man wa man nato kinabuhi ang ato ang gusto kini mang life nga mamatay. Wala yang gingon dinhi. Sa 1 Chronicle chapter 29 verse 15, our days on the earth are as shadow, and there is none abiding. Ang ato dang adlaw dis kalibutan mura ni glandong. Walay magpabili